higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Sa makausapan ni ining taknaa sa kagabhion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Angay ug takos ka sa tanang paghimaya ug pagdalaig. Ikaw ang Dios sa among hari, ay ikaw ang Dios sa among hari sa among kinabuhi. Magapanalangin unta ikaw ni ining nga programa sa kahanginan ug kining estasyon. Nga unta o Diyos mahimo kining instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit, ngadto sa nagkalain-laing mga puloy-anan. Diin ang imong pulong mapaabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw ug pinaagi sa gasag influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan ato usa ning ibanan sa dili pa ta moadto sa og pipila ka mga text message sa atong cellphone ato sa ning ibanan sa di pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message nga niya sa atong cellphone. Mauni ang problema gyud sa kadaghanan, sir. Tinuod man na nga daghan gyud ang nag-ingon nga Domingo na ang igpapahulay kay pagkabanhaw sa ato na nga Ginoo, pero wa man lagi na gisunod sa kadaghanan sa mga Sunday keeper. Igo man lang magsimba, pila lang ka oras, pagkahuman wala na. Tinuod gyud na, tuas buwangan, tuas mall, tuas sa merkado, mangumpra uban pa, wala gyud nila giila o gitahod ang Domingo kay lagi mao kuno ang igpapahulay pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kung buot hunahunaon, wala gid gihapon sila'y respeto, giilan lang pagkabanhaw sa Ginoo pero wala nila gi balaan kay something's missing ani. Okay, ni apatay lain nga tanawon. Well, bisan ako wala man ko mag basa kanunay og Biblia kay ang Biblia nga nias ako sa ako ning anak gihatag sa eskwelahan gamay kaayo kanang Gideon nga New Testament. Pero og moingon sila dili ba di ay dawato na sa Ginoo ang Domingo? Unsaon pagdawat sa Ginoong Domingo nga igpapahulay nga ang iyas Ginoong igpapahulay Sabado? Sayon ramang gyud unta na nga sabton. Pero sir, igo pod ko kay wa ra gyud ko nagbantay sa Sabado kay wa man ko makahibaw Sabado ang igpapahulay. Sulayan ako og bi. Unsa na sani something's missing sani, sulayan ako og bi. Dili ko lang ni ikuan dili ko lang ni i-delete kay mo kuan ra ko sa imo mo contact ako. Well, niapay kini ang atong last text nga atong basahon. Mao lagi na
based on the Bible, naa sa Bible, pero dili ba di ay ninyo konsiderahan nga miila man sad sila kay kana nga Domingo pagkabanhaw man na sa Ginoo. Okay. Maay man ta ni nga tagaan na pog atensyon ni, pero ang tinuod pagkasulti mo dili ba di ninyo konsiderahan unsaon man namo pagkonsiderar ni ana nga wa man na itudlo sa Biblia, kay kung ang ato ng tagaag konsiderasyon aw ning paborta sa mga pagtudlo nga iyas tao dili na iyas Ginoo, mauna nga kamo maghuna-huna ramog mamalandong mo basta gisulti baya gid na ni Kristo dili tanan nag-ingog Ginoo makaadtos langit kun dili ang nagtuman naar gina sa inyo mutuman ba mo dili sa adlaw unya sa paghukom sa adlaw sa katapusan kung unsa may inyong sangkuan inyong dangatan kana kay maunay inyong gipili o gikinabuhian karon kung malaglag ka kana imo nang gikinabuhian karon ang imong ikalaglag unya sa adlaw sa katapusan kung maluwas ka kana kay imo nang gikinabuhian karon ang imong kaluwasan sa adlaw unya sa katapusan mamalandong ug mamili kahigala. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa cellphone, mas maay siguro Brother Libby nga imo usa malili diha ang atong monitor aron atong may balaan kun dinhi gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listeners, atong tanan nga mga viewers, followers sa atong nga program. So kamong tanan amo nga gina-welcome ini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Then pwede na mo higalang makapadangat o mga mensahe. Pwede mo text mo sa mga number namo ni Brother John nga amo kanunay gipahibaw nga na ninyo. Na amo'y mga greetings siguro sa inyong mga friend or kaha mga pangutana mahitungod sa tulong siguro labi na sa mga pangutana nga atong gitubag sa labay mga kapanahonan. O niya naamoy mga butang nga inyong nalibgan, makapalo po higala, send ninyo din sa among mga number o pwede ari mo sa comment section na to sa ato nga Facebook, no? O niya alang sa wapaday kasulay o lantaw, i-search sa inyong Facebook o i-type ng higala ang DYCM Bugo Adventist. No? Ang mga kita niyo ato nga programa, o niya palihim lang po sa atong mga viewers, atong mga followers sa ato nga program, atong i-share mga higala ang ato nga tulumanon ngadto sa atong mga friend parang sila pod ma-bless po sila sa mga kita na panalanginan sad sa pulong sa Ginoo. Okay, dito magdugay ato na ning basahon kining pipila ka mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, panahon na nga musin mo higala kay ato ng sugdan pagbasa. Okay, niya si Nuna Hani Monterde Punay. Maayong gabi ninyo Kuya John, Kuya Livy og sa tanang listeners listening dinhis aguho. Daghang salamat sa pagbasa Kuya Livy and God bless. So God bless also day Nuna Hani. Okay, salamat ma'am sa imong pag-view sa atong programa ma'am. God bless you ninyong tanan dia. Ay nag-send siya og kamot nga nag-pray og heart. Thank you kayo. Niya pod si Brother Nilo Itang, maayong gabi kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa tanang mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. At kiniya pod si Lane of Keria, maayong gabi sa tanan og kaninyo Kuya John og Kuya Leve. May gabi sis Len. O niya pod si Anita Cabaluna Clavis. May gabi Good day. evening sa tanan. So good evening Dainita. Niya pod si Cherry de la Cruz sa Nugas. Mayong gabi Angkol og Bro John. God bless natong tanan. Nag-send siya kamot nga nag-pray og heart. Okay, thank you kayo day Cherry. Salamat sa inyong kanunayng pagsunod sa atong tulumanon dinhi sa radio. Okay, ato ning pulipilihon lang ato ning dalikyatan paglantaw kining pikas nga screen. Then ato ning basahon kining atong mahigala nga
nag-like o nag-send og heart, nag-love sa atong programa. Autos man nag-like niya si Brother Gerardo Lobitania. So good evening Brother Luloy uban sa mong tibok panimalay karong gabi na. Salamat siyang pagtan-aw. Niya pod si LC Long. Ngayong gabi idha dali. O ni Mami Banji og sa inyong mga kabataan. God bless ninyong tanan dali. Niya po yung sister, si LC Long, Australia gyapon ni. Yes. So may gabi ni mo, Sister LC. Niya po si Linda Neri Estaura. Niya po si Brother John Lobitania sa Tabugon. Niya sad si Nathaniel Lucero Jr. sa Islas Camotes. Niya po si Jivne Jeris Malati. Niyasad si Brother Elmodam Flores o si Roland Neri Ginon. Ni Aritas man nag-send og heart ato ning tanawon mahigalan niya si Lane of Keria, niya si Kiana Faith Etang, Chari de la Cruz Nugas, Imjon Naelon, Esperanza Casiano Aniban. Ay ma'am, may gabi niyo diha ma'am sa Leyte. Kumusta mo tanan diha ma'am? Niyasad si Linabog Montiadora Nas. Okay, Brother Nas, thank you so much for viewing ha. Padayon gyud sa imong nasugdan ng pagpangita sa kayag sa kamaturan. Hope nga okay ra ka diha unya. Please tell me kung moabot na ang schedule sa imong bautismo. Niyapod si Jolina. Niyasad si Rosalyn Mainit sa Germany. Basilio Tero Notarion Jr. Niyasad si Brother Ronaldo Bragat, Anita Cabalona Clavis, Nunahan ni Monterde Punay. Niyapod si Narcy Pelayo Edolibeyo, Jofel Brunila Deheto Miralias. Ay, may gabi ma'am, nakag mas bati ron ma'am o ni Akas Daan Bantayan. Emelda Osabil Boratso. Niyapod si Brother Nelson Bersero, John Michael Cinco, og si Gine Rama Fermin. At Salamat kayo sa ato nga mga listener unya nakabig ra po ni sa kuani sa Victory Calatrava Negros Occidental. Sister Gine, kumusta mong tanan diha? Salamat sa inyong pagsunod sa programa. Kumusta sa ubang nangakabig sa atong programa diha sa radio? Please i-regards ko nilang tanan. Thank you, Sister Gine. Okay, ato ning balikan pug tanaw ang pikas nga screen. Ato po nakita si Roland Neri Ginon. Mayong gabi Brad John og Brad Libby diha sa DYCM station sa Bugo. Welcome sa inyong programa karong gabi sa tanang mga kaigsunan ilabi na diri sa Metro Manila og sa Visayas, Mindanao sa pagpadayon sa pagsabwag sa maayong kamatuoran. Kinsa ning nagkuan sa Manila? Si Roland Neri Ginon. Okay, Brother Roland Neri Ginon, no? Thank you. Diha sa Metro Manila. So salamat kayo sa inyong pag-view sa ato nga programa. God bless ninyong tanan diha. Okay, thank you kayo Brother Roland. Niya po si Erlinda Neri Estaura. Good evening to all. Sa tanang naminaw o mitanaw karon, sir. Kining mga CFD ba sigig pangdaot sa mga SDA. Unsaon man ni sila Okay, pagtubag aron mohilom na kini sila. dili na mahitabo nga mahilom na nya ang ilang kinaiya si daot sa ning CFD sa SDA ilang baliktaron nga ang SDA mo'y nagdaot nila kay normal ra man gid siguro nga naay mga bad and good reaction sa mga SDA sa ilang mga pagdaot diha sa social media. Pero ingnon nga unsaon ni sila parang mahunong, dili ni sila mahunong kay maunay ila nga misyon sa ilang pagka-CFD ang pagpangdaot o ang pagpanghilabot. Unya kung mo-react na, mo-comments na ganing SDA, ang SDA mo'y balihon nga sila ang gidaot. Okay, ato tayo kalasunahan, no? Ato ni ipadayog ba sa karong taon-taon
muadto sa ta Brother John sa pagtubag sa pangutana, so akong ibalik nimo ang panahon. Okay, dagang salamat Brother Lipe. Well, ni ana punta nagtuyok-tuyok na punta niini nga kuan dagang dagang kayong salamat Brother Radley, no? Niya dugay-dugay na pud ay ka nga nasakop diha sa sikta sa kanang Mount Zion Pentecostal, no? Thank you so much Brother Radley. Unya ako mo ingon nimo nga naduol ka nagyud kaayo, ha? Sa kamaturan, isang idlak mata ma-upgrade na nimo ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Salamat sa taas-taas nga panahon nga imong nahatag sa atong kumbo-kumbo, sa atong conversation. Unya, yes makalaom ka kung kinahanglanon nimo personal magkakita gyud ta Brother Radley, no? Ako ning basahon ning imo diri nga kuan gi-text dire. Okay. Maayong buntag kanimo sir. Hope nga wala ko makadisturbo kay sayo pa kaayo. Naglibog ko sa among pastor. Muingon siya nga walay taong makatuman sa napulo kasugo. Unya, muingon pod nga didto ra na sa Israel ang kasuguan. Unya, di pod katuman ang Israel kay tao man to. Unya, way makatuman. Salamat sir sa imong pagtagad sa ako nga pangutana. Okay, daghang kaayong salamat Brother Radley, no? Ang tinuod yun Brother Radley ingon niini. Dili gyud mo kapaabot nga ang inyong mga leader, ang inyong mga pastor, sa klaro lang naamang ginamina rong mga pastor sa nagkalain-laing mga sikta. Unya wala man sad mi ingon nga nagpalabilabis inyo, pwede mong makasulod. Nganay, pila ka beses nag-invite ko nga pwede makabisita dire sa radio station. Ang tinuod, ang inyong mga leader wala na nagdapig sa insakto o sa kamatuoran. I repeat, ang inyong mga leader wala na magdapig sa insakto o sa kamatuoran. Ato nang bantayan. Kay kung ila pang gidapigan ang insakto ug kamatuoran, dili ingon ni ana ang unod sa ilang mga pagminsahe. Huna-huna ilang pangatarungan nga taphaw kanang gitog palusot ba lang nga way taong makatuman sa napulo kasugo. Kumun gigay na nga rason. Sunod, ang ila ana nga didto ra na sa nasod sa Israel labi nas ikaw pat nga sugo sa adlawng igpapahulay. Yes, sakto ka. Sa imong giingon nga wa man kay tawo makatuman sa napulo ka sugo. Unya didto sa Israel dili pod sila makatuman sa napulo ka sugo. Ang tinuod Brother Radley, sa ako na lang ning ikapin tong atong text nga moingon sila nga wa na. Wa na. Unya nga nung dito mas Israel. Wa tay labot ana. Pero angay nimong mahibaluan Brother Radley. Ingon ni ini ang mga mensahe sa kaaway sa Ginoo. Nasayod ka og kinsa ang kaaway sa Ginoo. Ang kaaway sa Ginoo ang yawa. Og ang iya hagyod pod nga doktrina ang pagguba doktrina gani pagtulunan ang pagguba sa kasuguan sa Dios nga napaabot ngadto sa tao. Remember, si Adan ug si Iba dito sa tanaman sa Eden napaabot sa ila gikan sa Ginoo, di sila magkaon kay ug mukaon mamatay. Pero ang sayawa nagyon dili gyud mo mamatay. Sa laktod pagkasulti kanang mamatay ug dili mamatay magkaulo ang bidra. Mauna nga ang fake o ang bakak mura pod og tinuod sama sa kwartang fake dili ra gyud layo sa tinuod nga kwarta. Mauni ang bakak nga pagtulunan og doktrina dili ra pod layo sa tinuod. Ug mao bitaw hinungdan daghan ang malingla, daghan ang di kamatikod tungod kay ang bakak mura sad og tinuod. Karon niya atong basahon, atong tunhayon ni. Nag-ingon nga wala na. Unya, dito ras nasod sa Israel.
way makatuman ana. Murag kalibugan kana nga mga pagtulon adong doktrina. Unya daghan man gyud ana aron sa mga pangulo, mga pastor sa ubang mga sikta nga maunay ilag gyud nga kumon gyud nila nga mga pagtudlo ngadto sa ilahang mga miyembro o ngadto sa mga tao. Panid-in ninyo kamong ni Adinis Bugo, Huwebes o Domingo naagay mga magwali. Muabot na gani sa punto, ilang pagwali nindot na kay gisugo mo gud Ginoo magwali. Pero moabot na gani sa punto nga wa na ng kasuguan kana. Tanawa gigamit ang pulong sa Dios sakto ang pagwali. Pero i-insert na gani na, i-insert gani dili gyud na maoy ko kana bang isulod lang ba? Isulod na gani i-insert lang na siya nga mura ba og dili kaayo mahalata. I-insert na ging wa na ng sugo, wa tay labot sa pagtuman na dito ra na sa Israel. Adto ta sa gitawag og wa na ang sugo. Kini ba tinuod? Dili. Pamatii ang Mateo 5, 17 ug 18. Mingon si Jesus, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Wala ko mianhi aron sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Ang ingon sa Ginoo, ayaw mo huna-huna. Pero ang ilang huna-huna lahi. Kabantay ka, Brother Radley. Sunod sa 18. Samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Dito sa Israel naabay langit ug yuta? Naa. Dinhi sa Pilipinas naabay langit ug yuta? Naa. Sa Amerika may langit ug yuta ba? Naa. Ang giingon ni Kristo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. O tanaw ha, maunay gitudlo, maunay gimensahe, maunay doktrina ni Kristo. Pero tanaw ha, og unsay gitudlo og doktrina gimensahe karon sa kadaghanan nas mga kanto-kanto, nas mga public place, wala na nang sugo. Karon ato kunong sulayan sad kung giuyunan ba sa Biblia. Atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga ang sugho didto ra sa Israel. Wa tay labot. Mo bitaw na nga moingong uban ati iyarnas mga Hudiyo, nagpakahudiyo ning mga SDA, pastilan, taphaw ragid kay mabaw ragid ng rasuna. Be pamatii kuno ninyo dinhi sa nahaunang hari 8:60-61 sa The Living Bible. Akong basahon, pamatiin ninyo ha. Nagingon, me people all over the earth. Tanawa lang, og unsa gid ang punto. Brother Radley, uban sa tanang naminaw ron, sa ngalan sa Ginoong Hesus, ako magaingon sa inyo, hinuktuki og pamalandungan ninyo ang pulong sa Ginoo, aron dili ba mo magmahay unya sa adlaw sa katapusan. Pagkabililhon niining mga orasa nga inyong nadungog og nabati ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kamatuoran. Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang inyong gipamatian karon kamatuoran, dili man gyud na mahitabo nga mauyunan sa Biblia nga ang kasuguan sa Dios didto ra sa Israel. Iyaras mga Hudiyo nga kung dunay nagsunod pod sa kasuguan ingnon nga nagpakahudiyo, unya gamiton dayon ng pinadayag 3:9, nagpakahudiyo apan dili diay kay sinaguga ni Satanas. Mao ni ang usa sa mga rason. Pero niya pamatian ninyo ha, me people all over the earth. Tibuok gyud ni kalibutan, all over the earth. Dili kay dito la Hudiyo, dito la Israel. Nagingon din niyo, know that the Lord is God. Tanawa ko norgid, kinahanglan masayad. Kuno hibaluan din nato nga ang Ginoo mao ang Dios, and that there is no other God at all. Kay daghan maguron nga nagbutang pog kompetensya sa Ginoo, pero ang gisulti dinhi nga matud pang
there is no other God at all. Unya naging sa 61. Oh my people, meaning gi-address ni nga tos katawhan sa Ginoo. Timan ha, all over the people all over the earth. Unya naging din hi. Oh my people, may you live good and perfect lives before the Lord our God. May you always obey His laws and commandments just as you are doing today. Ha? Unsay gisulti dinhi sa mga katawhan sa tibuok nga kalibutan, magsunod, magtuman sa kasuguan sa Dios. Pero ingnon nila dito ras nasod sa Israel, iras mga Hudyo, ang gisulti dinhi ni people all over the earth. Ang gisulti dinhi busa dili na tinuod Brother Radley kanang ilang nga gisulti. Karon ato na pong adtuan na para nga masinsilyo ba gyud kanang ilang mga pangatarungan nga walay kamatuoran. Abi niyo nimo Brother Radley, ang naagod sila daghan kay sila anang mga pangatarungan pero walay kamatuoran. Yes, labing tinuod na. Karon kung atong basahon dinhi sa 18:18 sa Lucas hangtod sa 21, kung wa magyoy nakatuman ni anang napulo ka sugo. O niya, tumasahon na? Once a Jewish religious leader asked him this question. Timan igod nga usas mga pangulo, sa relihiyoso nga pangulo, nangutana niya ni nga pangutana, God, sir, maayong magtutudlo. Bikono, ato kunong sulayan ang gitudlo, ang gisulti sa maayong magtutudlo, kung sama ba sa ilang gitudlo. Akong padayon nagbasa, nagingon din niyo, matud pa at sundod din, what shall I do to get to heaven? Wow na wow. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ko nga makaadto sa langit. Tanawa ang tubag sa maayong magtutudlo. Unya hunahunaan ninyo og asa mo musunod sa maayong magtutudlo og kanang dili ninyo maayo nga mga magtutudlo. Naging ano? Do you realize what you are saying when you call me God? Kana bang question? The answer is question. Nangutan na, pero ang tubag, bangutan na. Ingon si Gnesos, imo bang nahuna-huna o napamalandong? Ang imong pag-ingon, nako nga maayo. Jesus asked him. Nangutan na si Gnesos. Munang ang pangutan na, gitubag po sa ugla, ang pangutan na. Nagingon din only God is truly good and no one else. Hinumdumi higala. Bisag unsa pay imong profesyon, bisag unsa pay imong kananaang posisyon, bisag cum laude, magna cum laude, wag kananaang summa cum laude ka pa sa usa ka dakong universidad, ayaw pagunahuna nga maayo ka na. You know why? Ingon si Jesus, only God is truly good and no one else. Ayaw hunahuna ang mas labaw ka sa uban, mas bright ka sa uban, maayo ka sa uban, hunahunaa nga ang maayo ang Dios ra gyud. Mo na gitudlo, may magtutudlo. Well, mo padayon ta, nagingon dinhi. But as to your question, apan may tungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Tanawa, you know what the 10 commandments say. Atong tan-awon kuno ng ilang gisultig tinuod ba ng way tao makatumas na pulok sugo. O kung dunay makapamatuod na dako-dako maginigiabot ning ato nga coverage ning programaha. Text mo, tawag mo, pumuari mo diri sa radio station. Muari mo diri. Text mo daan before mo muari aron makahatag og sketch og asa mo agi. Asa mo ambak kay inig ambak niyo sa inyong gisakyan. Makasuod pa din namo sakyanan. Ngari mo diri. Ang gingon din but as to your question, you know what the 10 commandments say. Tanawa ha? Nasayod ka na og unsay gingon sa napulo ka sugo. Nagingon di, don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on. Tanawa ha? Wa na niya itagsa-tagsa pa, kay nagisgot naman sa 10 commandments, nag-ingon lang siya, and so on, og uban pa. Then tanawa sa 21,
The man replied, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. O tanawa, may ngumulay nakatuman na malagi. Nag-ingon sig ang Ginoo, you know what the Ten Commandments say? Unya, ingon ang mga tao, gibantayan ko naman ha, ang tanan sukad pa sa pagkagamay na akong bata. Unya, moingon mong way taong nakatuman na mga kaigsunan hinumdumi ninyo, kung pila ka mga tuig mong nagtuo, nagsimbas Ginoo, nangalagad sa Ginoo, nga giinutil mo sa inyong pagtuo o pagpanghalagad sa Ginoo, nga wa mo musunod sa kasuguan sa Ginoo, kay gitudlo sa inyong mga pangulo, way makatuman niya na. Klaro ang pamahayag sa Biblia. Mahingong wa na. Klaro, samtang maglungtad pa ang langit o gamyuta, sa kasuguan way sa luan hantun matuman, nya moingon mo way makatuman, niya ang malagi nakatuman. O kamo dihang nagtudlo og doktrina, ha? Nga sama ani. Dinhi sa Antipulo na may akademiya diha sa ubang sikta. Ako maginanggi kahibala gyud, amahag anak pastor diha sa Asindran. Ha? Wa ko ni makatumas na po sugo. Ning over magpangutan, di nangutan ako. Kapasalamati ang saksi, buot lang kaon kay aron malikayan ang tumag. Wa gyud katubag. Ha? Tanawa ka. Unya, klaro makainanaan lagi unya ngano man na nga ilamang i-deny. Unya karon ato kuno nga kuan ato kuno nga basahon ang dugang pa nga gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan dinhi sa kinini ang gihisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 og 6 dinhi sa Lucas. Kung ato ning tan-aw dinhi sumala sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 og 6. Okay, akong balikon. Kamu dihang mga leader, mga pangulo sa simbahan, hunongin ninyo na pagtudlo ang inyong mga membro sa sayop nga pagtudlo. Pero kung sa inyong bubalansi, panghuna-huna kining among gisgutan dire sa kahanginan, kung sayop ni ari ami dire sa radio station, pakita mo diri kay aron ang mga tao matudloan ninyo sa insakto. O niya atong basahon ko nun dire sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 og 6 akong basahon. Ingon ini ang nahitabo. Dinis the word of God. Niadtong panahon nga si Herodes ang hari sa Judea, may pare didto sa ginganlan og Zacarias nga gikan sa kaliwat sa banay ni Abias, nga mga pari ang iyang asawa mao si Elizabeth nga kaliwat usab sa pari sa mga pari. Silang duha nagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios, gituman gayud nila ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo. Tanawa, maingon mong way nakatuman. Nagituman gani nila ni Zacarias ug ni Elizabeth ang tanang mga kasuguan ug balaod sa Ginoo. Unya, patuohon ninyo ang inyong mga sakop, patuohon ninyo ang mga tao nga giwala na kayway nakatuman ana, lisod na nga tumanon, proybahi dinhis kahanginan nga remo dire, ari ami dire. Ayaw la mo pangari nga mangita mo gubot. Ari mo dire aron inyong ikapahayag ang kamatuoran. O niya klaro ha? Naana, pila na'y atong gibasa nga nagsunod na natuman gyud ang kasuguan. Sa Henesis kapitulo 26 bersikulo 5 niya si Abraham din gihisgutan. Unya si Abraham the father of faith. Mahisgot gani kag father nay anak kay naay bana dili amahan tungod kay wa man manganak, naay asawa pero dilinan kay wa manganak. Pag maghisgot ganig father, meaning naay anak, father of faith, amahan sa pagtuo. Kumusta man ang pagtuohan ni Moron? Anak ba ka sa pagtuo ni Abraham? Niya pamatiin ni. Sumala sa Henesis kapitulo 26 bersikulo 5 akong basahon na. Kay nagpatilinghog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan o ang akong mga balaod. Uy, nagbantay si Abraham,
the father of faith. Unya, nahimo kang father of faith nimo sa Abraham nga nagsunod og bantay sa kasuguan nga ikawa man. Mga kaigsunan, panahon na gyud nga inyong usbon, kung sa Tagalog pa, dapat nang ituwid ang mga mali. Ngano man, dili na ron panahon sa pagsubay sa mga pagtulunan nga iyas tao, subayon ang pagtulunan nga iyas Ginoo. Mabitaw nga nangutana ang Ginoo, hangtod ron wagi mga taong nangahas nga makatubag ani. Kani bang gihisgutan sa Lucas 6:46, dili man ni pangutana ngadto sa mga taong nagsunod sa kasuguan sa Dios. Pangutana ni Ginoong Hesus ni adtong mga taong nagsupak sa kasuguan sa Dios. Tanawa Lucas 6:46. Nagingon, and why call ye me Lord, Lord, and do not things which I see. Klaro nagipangunulti ni Ginoong Hesus. Nganong nagtawag mo na ko Ginoo, Ginoo? Apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo, mao ni ang nahitabo ron. Sige ampo, hilak-hilakan pa. O Ama, ipaghiganti mo ang iyong bayan. Tulungan mo, Ama, ang iyong bayan dahil inuusig. Pastilan, hilak-hilakan pa, panos ampo ang mga membro po dintahan. Amen, Ama. O Ama, Amen. Mura lagi ulog-ulogan ang Ginoo niya ng mga pag-ampo nga hilak-hilak, unya ang gisultis Ginoo, nganong tawag mo na ko Ginoo, Ginoo, di mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Labaw sa tanan. Brother Radley, sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa nanaminaw, ako muingon, kung dunay mga tao o pundok o siktang nagtudlo nga ng kasuguas Ginoo, hinumdumi na. Nang Juan 2:4, siya nga bagingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Timan-in ang tawana, bakakon. Kinsa nagsulti? Ang Biblia. Unsa pa gyud na, walay kamatuoran. Unya kining bakakon ang ilang amahan ana, ang yawa sumala sa Juan 8:44, wala gapoy kamatuoran, meaning walay Kristo. Muni sila Christian without Christ. Kristohanon nga walay Kristo. Mga bakako na, wa pa'y mga kamatuoran. Badiradi, ang imong nadungog og nabati karon kamatuoran ni, og unya, pulong ni Ginoo. Ang gisulti sa Santiago 1:21, dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas inyong mga kalag. Kamu na'y magunahuna, gusto gani mong maluwas, dawata ang pulong sa Ginoo. Nganuman, kamatuoran ang pulong sa Dios. Og ang imong nadungog karon, Brother Radley, uban sa nang naminaw, inyong nadunggan ang pulong sa Dios, nadunggan ninyo ang kamatuoran. Ayaw kalimot, matud pa ni Jesus, ang makasulod sa gingarian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit, naaraginas inyo, musunod pa mo ang inyong mga leader, naaranas inyo, umusunod pa mo ang inyong mga pangulo, nga wa magtudlo sa gitudlo ni Ginoong Hesus, wa magtudlo sa gitudlo sa mga apostoles. Sumala sa 1 Timoteo 6:14, ang apostoles nga si Pablo nag-ingon siya, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Remember, Brother Ali, uban sa nang manaminaw, dalaygon ka nga nagpatalinghog ka sa pulong sa Dios, ang inyong gipamatian karon kamatuoran kay pulong kini sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw ug pagpasabot sa natinawan ug nakasabot na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat pod sa pangutana ang gipadangat dinhi. Sa di pa ko muhatag og dugang tubag ato ning tagdo no kining mga kahigalaan nato nga nag-send og mga mensahe. Niya si Loida Agdalapis Tumakas, asawa ni Brother Ruel. Good eves Kuya John ug Kuya Libby, good evening sa inyo dira. Kag sa tanang mga naminaw og nagtan-aw, more power to your program. Actually, kuani account ni Ma'am Loida. Ma'am Pero Loida. ang nagamit ani si Brother Ruel. So Brother Ruel, salamat gid nga tubtub subong naga-observe ka pa sang aton nga programa dira kamo sa Iloilo nga tanan, kabay nga ang Dios magpakamayo man sa inyo. Kag tani may mga tion nga makakadto kamo diri makabakasyon. Thank you so much Brother Ruel. Okay niya sad si Nelson Punay.
Good eve sa tanang tigpaminawan. God bless. Ano niya po si Jacob Sumalinog, watching maopad jud pag-abot mga brad o papa. Okay, pag-abot panigikan na nangumpra. Okay. Nag-surog isda siguro. Okay. Okay niya po si Brother Elmer Lacerna. Tungod anang wa na kunoy kasuguan, naanay same-sex. Ang tao yano na lang patyon, daw manok, ning dagsang sab ang kawat o korupsyon. Wala mo ko'y sugo, Brother Elmer. So sakto ka sa imong analysis, Brother Elmer. So inyong masabot atong mabantayan nga kung dunay mga ingon ana nga mga buhat, ipikto ka na sa ilang pagtudlo nga wa na ang kasuguan. Okay niya po si Meliod sa Silasol. Maayong gabi sa tanan. Nag-send siya mga kamot nga nag-pray. So thank you. Niya po si Mads Lia Muñez, Sister Lia. Ipangutana ni anak kon John sa bagong mibalhin sa laing sikta. Imo man gurong nabasahan sa FB nga 100% complete daw sa doktrina. Anya wala lagi kuno ang daan kay bago na daw kay ang daang kasuguan ni Moises. Manay katarungan nila Mads. Mader. Ugma mader ha. Kay murag napaluap man ninimo atong gisgutan ugma. Kung anon ta na kung wa na ba ang daan kay bag-o na kasuguan. So ato na nga isgutan i-discuss ta na ugma mader kay aron ba nga mahimasmasan kining mga doktrina. Kanang 100% ilang doktrina, ang nangako anang 100% ilang doktrina, ang dating dautan ay ang dating daan nga kabilin pa na ning Ili Soriano. Pila kay gayon gi-schedule untang mag-debate me wa madayon. Mainta tuog na ay kuan kanang mupuli karon tanawa. Ugma ato ning diskasan, wa na ang daan, ang sugod das daang tugon kay are na tas bag-o, kay bag-o na. Abe ato nang i-discuss ugma kung kana naabay kamaturan. Are gyud tas bag-o, pero dili man na pwede nga bag-o lang. Are pud tas daan atong ilandi. So ugma sa gabi mader, ato ning tagaan og special nga pagtagad, labi na Brother Libby, Iglesia ni Manalo man ni sila sa una, nakabigra pud ni sa atong programa sa radyo. Okay, ugma, mader, mas maayo na ang nagdalaan ng doktrina ingna nga mubyo ugma, mag-observe, kay aron sila nga makahibawag unsa, kay murag giliso ra ang ilang pagsabot ni anang ilang mga pangulo. O niya, sige, ugma, ato nang i-discuss. Okay niya sad si Dong Bob Ritoya. Good evening ninyo Dong Livy o Dong John. Salamat kayo Dong Bob sa imong kanunay pagsunod. Niya po si Rufino Moreno, nag-send siya mga kamot nga nag-pray o duha ka mga heart. O nilipagyoy mensahe si Sister Lia Muñez, maulag gina mutuo og Dios pero wala mutuman sa kasuguan sa Dios. Samara sila maoy nagbungkag sa kasuguan. Kanya di pagyod si Brother Elmer Lacerna, watching now from Colon Street, Cebu City. Salamat Brother Elmer, no? Abi nimo Brother Elmer, sa tinuod lang nag-agi gyud kog insakto gyud kalalom sa kaguol nga naghuna-huna nimo kay labi na produkto ka diri sa atong programa. Pero salamat sa Ginoo, nga bisan sa pag-aksyon nimo kaunlod ning lutaw karagyod sa kahayag sa kamaturan. Amen sa imo nga Brother Elmer. Thank you kayo. Okay, napag-imin sa Sister Lia. Salamat. Okay, no? Ato ning lilion makadiyot ang mga nahidugang nga naglantaw. Okay, ato ning tan-awon atong mga kahigalaan. Okay, niya si Dodger Laico, si JM's Place, Amelia Bisabella, niya sad si Romel Tomakay, Remelito Sigarino,
Ato pong nakita si Jaja Aligado Nolia, si J. Ray. Salamat day Jaja. Okay, arita sa Pikas. Ato pong nakita din si Ginny Rama Fermin, John Michael Cinco. Niya po si Florida Amoris Sigarino. Okay. Okay, mato na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Atong gipasalamatan ang nag-send sa pangutana, no? Ang pangutana nga gipadangat dinhi naghisgot og kasuguan nga matod palagi nga wa kunoy makatuman sa napulo ka mga sugo. Kanya naghisgot pa gid siya nga ang napulo ka sugo kuno didto ra sa Israel. So nagpasabot nga outside sa Israel para sa higala nga nag-send og pangutana, iya ra man ni nadunggan ba no? Brother Libe, sa ila na nga pastor. Nadunggan niya silang Kay pastor. kuha ni siya, membro ni sa Mount Zion Pentecostal, si Brother Radley. Medyo naglibog siya kay ang napulo kasugo, walay taong makasunod, makatuman. Narabay mga taga Mount Zion nga na-Adventist na dito sa Negros. Yes, na. Sa ato nga programa. Ticket ng family. Kunya, ang sunod, ang usa sa iyang na libugan, kay maingon nga dito ra na sa Israel. Sa to pa, o huna-hunaon na to, outside sa Israel, dili na pwedeng tumanon ang napulo kasugo. Ingon na andatay. So, ingon din sa pangutana, sulti silang pastor, kami mga ilang pagtulunan, wampod dunay uban gawas sa Mount Zion, daghan mga pastors o mga leaders, makahigalaan na to, nga ingon ani sab ang ilang baruganan, o niya hasta mga membro, mao sa ilang baruganan, kay mo po gitudlo ngadto nila, nga wa kunoy makatuman sa napulo ka mga sugo. So, bakak man na siya. Nga nawa may makatuman nga sayon man tumangon. Tanawan niyo ang unang Juan 5:3. Matapos na mabasa, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini, gituma nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Sayon man dianing tumanon lagi sugo, matapos Biblia ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, gituma nato ang iyang mga sugo. Kumusta man ka ang mga pastor nga nagtudlo mo ng sugo? Nahigugma ka na sa Diyos? Kag maingon sila nahigugma, bakak na higala. Nga naman, ang ilhanan gingos Biblia, ang ilhanan nga atong gihigugma ang Diyos, gituma nato ang iyang mga sugo ug di lisod tumanon iyang sugo. Sa ato pa ang tao nga nahigugma sa Diyos, dili maglisod sa pagtuman sa sugo. Sayon rang tumanon ang sugo kung ang tao nahigugma sa Dios. Pero nga nang gitudlo man way makatuman. Nga hisgutan ka ganiha. Ni Brother John, nga bisan sa Genesis Kapitulo 26, versikulo 5, gitug-an mahigala si Abraham nagtuman sa kabalauran mga sugo, mga tulumanon nga iyas Ginoo. Tuman siya, na makatuman Gani ang katawhan sa Dios nga gisulti sa Biblia, magtutuman, dili magsusupak higala. Paminawa kung basaw na, dinis pinaduyag Kapitulo 14, versikulo 12. Dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Nagaingon din busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Tanaw ha? Mga higala na to nga nagtudlo nga wanang sugo kay away-way makatuman sugo. Nag-angkon biya po silang katawhan sa Dios. Pero magsusupak lang. Pero tanaw na to, unsay ilhanan nga katawhan ka sa Dios. Akong ipadayag basa. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Nag-isut tawhan sa Dios. Ato i-continue. Nga nagtuman sa iyang mga sugo. Unsa dining mga tawhanang gitawag og tinuod nga katawhan sa Dios?
nagtuman sa mga sugo sa Dios higala. Kumusta man ang mga tao nga nag-angkon nga katawhan sa Dios pero di mutuman sa sugo, katawhan ka na sa Dios? Kamo na lang hunahuna ana. Kisa ka ng katawhan, ang katawhan nga magsusupak sa sugos Ginoo. Basig kutob lang tas angkon-angkon nga katawhan ta sa Dios pero sa anos katapusan di ta angkunon sa Ginoo. Klaro kayo niya kung turbasa busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagtuman sa iyang mga sugo og nagatuo kang Hesus, kinahanglan magmainantuson kamo. Klaro kayo na ha? Ang katawhan sa Dios nagtuman sa sugo, nagtuo kang Hesus, onya na itambag kinahanglan magmainantuson kamo. Ang taos Ginoo kinahanglan nga kinahanglan mo antos. Onya sa dihang katawhan kas Dios matinumanon ka na sa Mateo 24:13 lahutay manghigala sa pag-alagad ngadto niya. So naay makatuman nga naman kay dili lisod tumanon og ang mga tawo nga padtuon sa langit mga taong matinumanon kana ingon sa Hesus dili ang tanan magtawag kanako Ginoo makasulod sa Ginoo sa langit kundi kadto lamang na nagtuman. Tiyaw mo na ang padtuon sa langit si Kristo na ginasulti. Dili tanan nagtawag og Ginoo padto dito, ang padtuon matinumanon. Na kumusta man og wa ta nagtuman, makaadto ta? Si Hesus nagsulti ana. Karon sunod nga punto na tong kwaon. Kini ikaduha niyang punto nga dito ra na sa Israel. Subot bang ipasabot kay dito sa Israel wa tay labot atong basahon. Dinhi sa Salmo 105:7, mayong balita ang Biblia. Mo ni atong mabasa. Siya nga atong Ginoo mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok na kalibutan. Tanawa laguna gisgutas Biblia. Ang iyang mga sugo, sugos Ginoo. Alang kang kinsa? Alang sa tibuok na kalibutan. Wa maingon sa Israel lang. Naunsaon ta man na ron. Muna ang Biblia nagtugan para sa tibuok kalibutan. Ug naay mga tao mingon sa Israel na kamo na lang hunahuna higala ug nasunod ba na. Klaro, wa ba dito labot pagtuman ani? Sa atong basa sa nakasulat sa Ecclesiastes 12:13, nag-ingon si King Solomon, ang tanang butang na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibok nga katungdanan sa tao. Nagisgo to, tibuok nga katungdanan sa tao ang pagbantay sa sugos Dios. Di lang ka Israel, kaya naman kay kitang Pilipino tao man sa ta. Kay para na si Israel manghigala, nag-ingon unta ang katungdanan, ang tibok katungdanan sa Israel, pagbantay sa mga sugo sa Dios. Pero ito nabasa, tibok katungdanan sa tao, ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. So hinaot pa, nasabtan na to ang mga pulong sa Ginoo ang atong diskutan karong gabi apan sa dili pa tapuson ang atong tulumanon niya ang atong timsong. Okay, mahigala magampo kita. Mahigugmaon og dalang panon namo nga Dios nagastunos in sa langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa idulong og